Alauna, 31 sa atong oras mga igalang aperti kaayo. Ano na po ng inyong ayaan, Tita B in the place to be. Guwapa ko diri, ligwata ko B. 0937-373-1674 o before mo manawag, siguro na nga nag-text sa mo ha. Tita B, si Missy Denny, 25 years old. Akong problema, Tita B, ako o akong ate, buro sa usa ka lalaki. Hoy! Teka muna, hello? Hello, Tita B. Ay, langga. Kinsa ning? Si Macy, Tita B. Si? Macy. So, kinsa kaning lakiha, kang kinsa magining uyab? Sa imuha o sa imong ate? Ano mo na siya, Tita B? Hmm. 3 years na sa akong uyab. Then, sa akong ate, 5 years na sila. Separated na sa akong ate. Hmm. Then, blessing tulo nga connected ni. O, tsaka jala. Okay, medyo nabungog ko ato nga istorya. Ikaw, na kay uyab. Oo. Dili ni mo nakaboros ni mo. Mao. Mao. Oo. Tapos, ang imong ate na line uyab. Dili. Ang akong boyfriend. Iyahang uyab. So, sa lugar ni Gidungan, lugar mo? Dili, Tita B, kay nana man ang akong boyfriend niya. Wala siya kabalo na igsuon ni. Okay. So, ikaw lugar imong ate, wala lugar mo nag-uban sa Kapanimalay? O wala. Actually, ang ako ate sa Amoa. Then ako, layo ko sa ila. Unsa man nga layo? Imong ate naa somewhere sa Amoa, sa Mumbalay. nasa balay. Tapos then, ang ikaw ang makadapit. Nako sa Kuanda ni sa Carmen nag-boarding house. Sige, asa man ni somewhere inyong balay? Bukidnon, Alanaw, man dapitan ni? Sa Kuan, Tita B, sa Taguluan. Taguluan, okay. So ikaw na diri, ano man ang nalahi man mo kay diri ka nag-eskwela? Kuan magugo, Tita B, nagtrabaho ko sa iyo ba? Okay, tabang ko sa akong family. So ikaw man nalahi. Sige. So, kibali, so naka-boyfriend ka. So kisa may nakauna, imong ate o ikaw? Actually, Tita B, sila mangiuna kay 5 years na sila. Then kami, 3 years lang. So sa lugar ni, pag nagbulag sila sa imong ate, haya mo? Dili, ganit katamay sa kong laki, sa kong boyfriend lagi. Nga. So kibali, so nahulog, ibutan sa i-reason sa lugar nato ha nga imo tong ate. So kibali nahulog, nasa uyab dito, nanguyab sa imuha. Nga na. Pero kabalo ka ato nga nasa uyab. Wala. Wala, Tita B, kay separated mo siya. Na siya yung number sa ako ara. Then sa akong ate, nato siya yung number. Kung mag-uban mi, kato nga number ang akong ginatay sa yung slot sa yung CP. Munang, wala gyud ko idea nga nasa yung lain. Okay, so mag-date mo, wala gyud kay naduda nga nasa yung lain, ana lugar. Wala gyud, Tita B. So karon, naunsa man ni pagkahitabo ahas, kanusa naman ni nga bulhabong na antanan? Katong kuan, Tita B, nga nag-confess ko sa iya nga buros ko. So then giingnan ako siya nga siguro anda masiguro ka nga manubag ani kay mata na ni nato. Din na siya nga andam ko. Nga moadto siya sa amoa. Kay para among isulti sa akong family nga naburosan ka. Gusto mi ninyo na. Tapos pag adto na mo sa amoa, dito na kay ang akong ate og siya na siya. Nga. Dito na nga. Nakabalusag ka nga buros imo ate, wala pod. Kisa may una nakastorya nga buros imong ate. Kuan kani wala pa. Wala pa. So kamo si una so pag abot dito sa eksena, nagkinuratel ko silang duha? Ingana, Tita B niya. Akong ate. Kaya bali lugar sa inyong Facebook lang gawa, lugar ka lugar, nagbutang sa imong Facebook, nga igsuon mo, ana lugar? Wala. Dili po mo ga Facebook. Nay, Facebook. Pero di sa mo pareng apelido. Dili. Nganong di mo pareng apelido? Kuan mangud kaning nasay
Name niya nga, iyahang kaugalingon. Masa sa naa siya eh? Name siya name sa iyang Facebook. Kibali siya yung Iyahan Facebook, na- dili mo ang apelido gibutang ana lugar. Oh, dili. Pero sa birth certificate, kamong duha, palagi mo apelido. Oh, Okay. So wala gid lugar na ibawaan gid sa lalaki. So so nakurat ang lalaki karon pagbisita sa inyo ha. oh, nakurat siya Tita B kay Oh, igsuon. so mo so unsay naitabo pagsunod. Dito na nga, niya na siya nga, ay sa nana ang akong boyfriend niya, mugawas ako. Siya, ano mugawas makali sa? Dito din niya na din akong ate nga. Unsa man ni? Ano nag-uban mo? Ano ko nga te? So kamudwa si mong ate blind sub. So imong ate lugar sa reaksyon niya wa pud sa kabalo. Oh, blind kay ni Tita B. Okay. So tapos sa naitabo. Mo din to nga, nag-confront ng tulong. Siya nga te, ako siyang gitan ni dire kay buros ko. Ding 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 Ako ding. nga, magkwanta sa akong pamilya kay magminyo eh. Tapos tubag si mong ate. Ay siya nga, anong nahitabo man ni? Nga, boyfriend mo na ako ang imuhang uyab. Bahay! Grabe! Gusto pa rin kita! Ay, grabe ni. So, unsay mo reaction pagkadung ni mo nga, uyab, mapula ko ni mong boyfriend. Ito bimurag na ako kasabot ako feeling nga gihilak na lang na ako ang kasakit. Oh. Salawa. Pwede maulaw, Col? So, ganito lang, pila yung diferensya sa edad ni mo ate? Ako ate is 28. Then ako 25. So, karon, so nag-atbang mo tulo? Oh, nagatbang di ka tabiin. Agay! Sa sumpa mo. Pag unya, kaya nag-abot mo tulo, unsay na itabo nga iksen at sa sunod. Di back out ko titabi, siyempre. Unsa? Di back out ko. Unsa po isulti sa lalaki? Wa ba sa ingon nga ni pili? Wa ba sa ni unsa man da? Kuan kaning ato nga time titabi. Murag kaming tulo wala speechless ba? Wa pa sa ninyo na unsa man nilakaw sa galit ang lalaki unsa yung gibuhat? Nilakaw siya titabi. Then ako ate nilakaw nagnilakawa ning tulo. So natingalan yung papa. Oh, asa siya padulong tulo ay. So karon sa lagto na kano sa ni naitabo? Bagoy lang titabi. Mga niaging semana. Bulan. Niaging bulan. Oh, tapos. So after ato tanan, so unsa man nag-text siya sa imo, nag-contact mo sa maingon niya? Nag-contact mi titabi din. Sa ingon niya. Sa akong ate. Nga na siya nga. Ang ako po daw ko ng ate, buros. Patay na. Oo din. Niana din ko nga. O nga, daw din, unsa man niya nato. Nga, naan naman eh. Then, unsa may plano ni mo? Ikaw may laki, ikaw may nungdanan eh. Wala ka nang uyab sa ako, di man niya may tabok nga. Uyab man din mo sa akong magulang. O din, niana lang din ko nga. Akong istorya na akong ate nga. Kami lang sa duwa, gawas lang sa ka. So nag-istorya mo sa mong ate? Oo, nag-istorya mi sa akong ate. Unsa may ingon sa mong ate? Nangay ko pa sa ilo sa iya ha. Nga ingani nga hitabo ni din. Wag kay alam mag-ani. Oo, giingnan ako siya nga. Unsa may plano nimo? Magulang man ti ka. Unya, isip nga murag nabutang ko ani nga naipis sa atong sitwasyon. Unya, yana lang din ako ate nga. Kaya ba nimo nga buyan siya? Para sa kuha. Ang ate mo nimo nag-ingon? Oo. Unsa may mong tubag? Yan ako nga. Ambot lang sa ako nga side kay siyempre buros ba ako? Nanami sa stage nga gusto na ni magminyo. Kaya panagutan eh. Suminto sa imong ate, wala siya magunaw nga bulagan tong lakiha. Ang iya pa diya nga, ang iyang gihangyo pa niya nga ikaw na mo giveaway para sa ilahang pagminahalay, ana lugar. Oo, nga na, Tita B. So nisugot ba ka? Kuhan kaming
Gisubot ko in one condition, Tita B. Agay, unsa kini nga kondisyon? Gingnan ako siya nga. Sige, biyaan ako siya. Mm. Pero, biyaan sa mo siya. Ay! So, imong pasabot, tabla-tabla na ni. Agay, kadyalan, tawagan na to. So, meaning iyang gusto may tabo, may gala, tabla na ni. Kung di may magkadayon, ay lang po mo magkadayon. Langga, burag tabla lugar. Dili man sa ingon nga, tabla, Tita B, pero kung magpabilin siya, nga kami mo. Kung magpabilin nga. Hello. Langga. You. Langga. Doon na. Wala man naging tawagan na to. Kulba mo nga sitwasyon ba? Basta gito kung sa siyang ate. Langga. Kung sa'yo pasabot ni mo? Kuan, Tita B ka. Lain mang good. Siyempre, duhan ni magsuon niya. Tungo lang sa isa. Amo galing. So, ang imo laging kuan, o sige, biyan ako siya, pero ikaw, biyan po ni mo para tabla tawa, sige, pili. Burang anak na guard dating. O, ingana, Tita B, inan sa nako siya nga. Sabihin na lang siya nga. Sustenta na lang niya itong baby. Wow. So, magpadala siya mga kuan, mga balido ka cartoon nga Bear Brand. Ang isa sa imuha, ang imo sa ang diaper po, at least sa bagay, prepare mag-size. Ang galing mo! So, pwede na po, balido ka. So, kanang usa, dear, mga inahan, sa akong anak, na ako'y gipadala diha nga bali 20 ka diaper, tagpulo-pulo mo, ana. Ang galing mo! Na ako'y gipadala nga duha ka cartoon nga gatas, tagsa mo ka cartoon, ha? Anak lugar, pero yan ang dating. Basta kay wala, kumusta na mo duha, anak lugar? O, ingana. Kumusta ang mga bata? Labi yung mga gianan sa bata, nawaswasan pa ba na? So, ang imong gusto, anak. So, nisugot mo ate. Kuan, Tita B, kaning dili siya masugot. Atchos, gugmani mong ate, mga gala. Unya, karon, Tita B, mukuan ko, mag-give up ko. Pero ang problema man karon kay ang akong ate, liingon man sa akong boyfriend niya, o boyfriend niya, na mamili daw. Nya karon ang gipili man kay ako. Ala ka niya! Turn down for what? Ala, taas kay mong buhok diha. O nya, para sa kuwati tabiginan akong boyfriend niya na mamili man ka. Correct. Ako imong pilion. Nga, buto na. Kabalo na ba yung mga ginikanan na itabuan ni? Nga usaran ni kalalaki na kaburo silang anak? Wala pa, Tita B. Kaya ko ang inyong amahan, Bernie, bitok-bitok, pag dugay ko na naghihimong sisig na inyong anak, anong lakihan na. Tama na! Maulag ako problema, Tita B. Akong, sige, pasabot akong magulang. Matuban ka sa itong ginikanan. Play na to tarong. Correct. Kung anong nahitabo niya. Ang pagsulbad sa problema, dili ang paglikay ni ini, kundi ang pag-atubang ni ini. Gingnan ko na ako kung boyfriend niya. Imuhang ginikanan, mag-inatbanga taning tanan. Pilay na ning lakiha galing? Ang pangutana ning lakiha, makabuhi na ba ni? Makabuhi naman siya, Tita B. Na siya sa saktong trabaho. Basi kapiktado po ni sa inflation rate. Okay naman siya. Karon gapangalot na siya siyang ulo. So karon ang lalaki sigtek sa imo nga ikaw gid ang gusto na lugar. Okay, di na maginako siya nga. Di na ko kaya nga makikumpit sa akong ate. So karon ang lalaki ikaw ang gipili, ikaw po karon dili po ka mosugot ana lugar ana ang pek ani ron. Kung asang imong ate po gusto niya nga magdili sila magbulag sa buhay pero ang iyong gipili ikaw ginoo kag magagala kag komplikasyon gid ani may gala. Harap ka na lang ba? Kalisod ba nga sitwasyon mga igala? So, si pangutanan ni mo sa ako karon. Akong pangutana, Tita B. Unsa man yun akong buhaton niya. Ako dili, unya akong boyfriend. Makikuan sa kuha. Akong ate, gaapas akong boyfriend. So, dilo na nailangan ni. Una, di ni mo makontrol kung unsay decision sa imong ate.
So kung siya po mangusog siya, kaya naman po siya yung kaugalingong story, wasa kakabalusan kung siya ilang mga gipang istorya, kaya siyempre ang imong may bawaan, kung saan may cheka sa imong boyfriend sa imo, pero basin din nagsadsaan po ng laki sa imong ate, mo nang ingala sa ka-inlove. So number one, di na to mapungan kung unsay gusto sa imong ate mahitabo sad. Okay? Number two, pautan niyo imong kaugalingon, unsa man gyud? Napa ba ko'y pagbati aning lakiha o wala na? Kasi kung mayon ka karon nga gusto lang ka kay tungod kay di ka gusto makipagkompetensya sa imong ate, pero ang pangutana ni napa ba kay feelings? Kasi lisod kani nga ni. Ang imong pangunauna dili lagi kumukompetensya, but deep inside imong kasing-kasing gusto pagyuday ka sa iyaha. Lisod na. Lisod ang kalabanon kung unsa imong gibati. So unsa magina si imong kasing-kasing? Gugmaan pa ba ka sa iyaha o ikaw o natabunan na ba ni sa kasakit o kalagot sa iyang gibuhat? Gugmaan ko siya, tita. Ayun! Sa piling ng iba. Mo gina actually ang pangutana langga. Kay lisod man kay na nang bisa pag imong pangunaw na miyon ka karon nga di nagyug ka, di ka gusto kompetensya sa delikadesa lugar kay mabe siyang ate, di ka gusto magkagubot mo si imong ate, boring ana. Pero kung deep inside pag yun kay imong kasing-kasi ang ginasinggit nga ayaw pagbula. Pagpabigil lagi hapon, lalisod kayo na. Di ka katulog na magbali-bali ka, basi unya magmahay pa inong ka. So ang pinaka-the best ng unahan yung buhaton is siyempre mo amin sa mo sa inyong mga ginikanon sa naitabo. Explain to them. Tapos tama imong giingon para patas-patas na lang, wala na lang mo kuan kung for example delikadesa purposes. Ay wala na lang gyud kalimtin lang nimo diri o sige butang natong na imong amahan sa among mga bata, di na ta makipagrelasyon kay masamot ka gubot ang pamilya. Pwede pa ba nimo na buhaton? Pero ang problema lang po diya, ako ang lalaki, depende naman na sa lalaki, pero what if ang lalaki karong gyud iyagi kang i-pursue, gusto niya nga sa imo siya mo padulong, di hayaan mo na siyang ihanap po ng pamaagi o diskarte ron, unsaon niya nga mapabalik kanya og oo. Kung for example lugar ha, tinud-anay gyud nga sa imo siya naigugma, ibutan ang lugar nato. Di pud ta makapugong niya nga buhaton niya ang tanan para magkadayon mo. Diba? So barasan niyo na ato basin yung mga ginikanan diya. Mga pila na nakabulan yung mga tiyan. Mataguan pa, tita D. Mga 2 months pa lugar ni ana pa. Oy, nga na, tita D. So karon pa lang sulti na ninyo mga ginikanan ninyo. About sa nahitabo. Tapos kamo si mong ate, blood is thicker than water. Gusto mo si mong ate, ingani nahitabo si maayo. Tapos para malaylo sa tanan, ignasan ng lakihan nga ayaw lang sa pag-una-una na itong mga relasyon diya. Importante ani nga inyong mga bata mapanganak ninyo nagsakto og healthy ang mga bata. Gani. So tamang yun, alamang yun na, okay? Okay, tita D. So kana lang sa ipakuan, igna sa pasustinto. Mo lagi ito. So ang bali 20 nga diaper, pulo-pulo mo bahin-bahin ha. Pandami po lakihan. Okay, tita D. Pero ikaso mo ng lalaki kay iyag kang ipustro, ikaw ginyang ganahan, di hayaan mo rin siya nga siya mo diskarte saon niya nga mapakuan ka o dili mabikil mo ate, pero for delikadesa purpose siyempre magubot yun na. Siya mo ginikanan pa lang danog sa imong kuan na ba? Mani kami lugar lugar. Samo kayo, di ba? Okay? Okay, tita So D. focus sa bata. Ang unang buhaton, sultihan ng mga ginikanon siya na itabo. Number 2, focus sa inyong pagdala nga di mo ma-stress para healthy ang mga bata. Then ayan din na ito na istoryahon later na about ng unsa ginang mga relasyonan na. Okay, tita D. Bye. Grabe sab. Pertless.